Dagway sa Diyos, Imago Dei, Chain human dignity, against structural injustice. Imago Dei, Kiabing sa Diyos, kinsa ang tawo, dagway sa Diyos, kinsa kabus, Imago Dei, sa ang ikasuhan, gipahilom, gipasipatan, Dagway sa Diyos, sa sinugdanan, kulong sa Ginoo, tao akong gihimo sa kanako, dili sa estado, dili sa kahun, ang dignidad gikan sa Diyos nga langit no. Dagway sa Diyos, ayaw masipali, dagway sa Diyos, ayaw ikalimti, kung balaod mahimong kapintas, palumot tindog kami alang sa kinaturi. Kung ang balaod magdala o kahadlok, kung ang katahan kawatan sa tingog, kung pagkikugma sa ikson, tawgon kaway din. Dagway sa Diyos, Ang kitagmala, dagway sa Diyos, ayaw masipali, dagway sa Diyos, ayaw ikalimti, kung balaod mahimong kapintas, palumot tindog kami alam sa kinabuhi. kinsa ang among panalipdan, ang dagway sa Diyos, kinsa ang among barugan, ang dagway sa Diyos, Dagway sa Diyos, ayaw masipali, dagway sa Diyos, ayaw ikalimti, kung balaod mahimong kapintas, ay palumot tindog kami alam sa kinabuhi. si Kristo usap yakusahan, di man sa palaw niya dili matarong, apan sa krus pagkabanhaw, Ang Diyos may tindog alam sa hustisya, among barugan, dagway sa Diyos, among depensahan, hustisya kalinaw, dignidad